once again. This is your chromosomes nga nagasulti about sa atong mga kinabuhi. Og ato karong pag-istoryahan pinaagi sa atong mga negosyo. In this matter nga nagbutang ta dihag lanit sa mga yatot kay labi kapasaway lagi ni anang mga yatot, mga ilaga magsigpangutkot sa atong tubong. Balik ta sa atong discussion about sa atong pagnegosyo. Mga chromosome, role number 1, believe in yourself. Very important na siya kaayo kung ikaw magnegosyo. Kay kung wala kay salig sa imong kaugalingon nga kaya na nimo nga pagnegosyo, wala ka gayud ka ngadtuan sa imong pagnegosyo. Kay sa una nga nagnegosyo ko sadto pa gamay pa ko, hangtod karon nga may stable nga business, maulang gayud na permi ang akong makuan sa akong kaugalingon nga kailangan talaga magsalig ka sa imong kaugalingon nga kaya nimo ang tanan mga pagsubok ng mga challenges, mga unsa diha nga mga problema pinaagi sa imong pagsud ni ana nga negosyo. Damo nga mga agian nga mga dili makuan ka sa imong mga imong finances, no? Kailangan nimo og mga unsa diha para ang imong negosyo dili gayud ma down, dili ma-bankrupt. So mauna nga kailangan magsalig ka nga mapatok ang imong negosyo. Sa una ka pa nga magnegosyo pangani, dili ka pa kilala sa mga tawo, dili ka pa kilala sa inyong lugar nga sukad sana imong negosyo. Mauna ang imong pag-market sa imong business, sa imong mga product, sukad sana dili ka pa gayud sa ingon pa dili ka, wala ka pa titulo. So mauna siya nga doble talaga effort sa imong pagnegosyo para nga mahalin ug mag-success talaga ang imong business, nga magsugod ka sa pinakagamay hangtod nga mo boom ang imong business, nga maging kilala ka na o maging kuan na talaga ang imong pagnegosyo. Successful ka na sa imong pag-business sa tanan nga mga challenges nga imong mga gikuan, mga pagsubok nga imong giagian, nga imong gilagpasan. Mauna nga makaingon ka nga may salig ka talaga sa imong kaugalingon nga kaya na nimo maabot nga mga achievement nga imong makuan sa imong pagnegosyo, nga imo siyang maangat pinaagi sa imong pagpaningkamot kada adlaw, mga kakapoy, pagkugi diha sa imong pag-business. Kaya ang pagnegosyo dili lang nga mapalit kag produkto nga imong magustuhan tapos imong ibaligya, maulang na dili inana kasayon. Damo nga mga proseso nga imong pag-aagihan o paggahimuon nga mga plano para mo patok ang imong negosyo. Dili man pwede nga magnegosyo ka nga karon mao na imong business, mauna siya nga klase, sunod bulan o sunod adlaw iba na pud ang imong business. Kailangan may naa ka talagay nim tag kuan mga ning imong yung kuan nga negosyo nga mauna ang imong gibaligya, mauna ang inyong product, no? Mauna ang inyong mga kuan sa inyong tindahan.
So dapat inana may naatay permanent nga atong product nga atong ikabaligya ngadto sa atong mga customers. That's why you need to believe and survive to all the struggle nga imong atubang sa mga pagnegosyo. And lastly, rule number 2. Never compare your business with others. So ayaw pag-ikumpara ang imong negosyo sa iba. Kay mauna ang dili gayud maayo. Kay kung magkumpara ka pirmi sa imong negosyo ngadto sa iba, nga ang iba groceryhan, ang imong i-compare ang imong negosyo nga gamay lang, so ma-down talaga ang imong kaugalingon. Mauna nga mawad-an ka na gana, dili ka na ganahan nga dili mo patok imong negosyo, mawad-an ka nagpaglaom nga mo kuan ang imong business mag-success. So kailangan talaga nga atong likyan nga dili na to i-compare, dili na to ikumpara ang atong negosyo sa iba nga mga negosyo nga nag-success na, kay kana sila dugay na pud nga nagnegosyo. So kita nga mga bag-o pa lang nga mga nag-business, kinahanglan gayud nga ato gayud tindugan ug ato gayud i-manage pag-ayo ang atong mga business aron nga mas molambo ug molago gayud ang atong negosyo. So atong saligan ang atong negosyo nga kana sa maabot nga panahon mopatok og mo damo, maging successful kita sa tama nga panahon nga moabot. So kailangan gayud kana sa ato gayud nga mga kaugalingon nga atong ibutang nga kung unsa man ang naa sa atong negosyo, ato kanang paningkamutan nga modamo nga maging successful ang atong pagnegosyo. Dili kita maghinimantay, dili kita magnakatar sa iba nga mga negosyante nga mauna sila sugad sana, kay makuan ang atong focus, mawala kita sa atong focus, no? Kinahanglan nga atong fokusan pag-ayo ang atong negosyo kung unsa kana ang atong pag-market, ang atong mga strategy, ang atong mga plano, ang atong mga ginahimo para lang nga maging successful o maging mabinungahon ang atong pagnegosyo matag adlaw sa atong mga pagtinda. So maulang kana guys nga ato gayud ibutang sa atong mga kaugalingon pirmi nga ang pagnegosyo dili lalim o dili sayon. Kinahanglan gayud nga planuhan pag-ayo ug ato kanang ibutang sa atong mga kinabuhi nga kung mosulod kita andam gayud. Diha lang sa ang atong discussion. Daghang salamat. Follow me. Bye bye.